murag dili yun. Murag dili naman mapalit niya itong mga chance, no? Siya sa kuwag mga 10 million, basi pag muluhod-luhod siya diha, ikan dito sa kanto, hanto diri magluhod siya, basi pwede pa. Yan na siya dala nga 10 million, okay pa. Pero kung 50 mil ra, duha-duha sa siguro ko, no? Kaya murag akong luha, mag-iskabaldi, mag-isa ka. Flower Shop, delivering happiness. Ikaw si Ma'am Joanne? Magato minsan mo ang i-order nga bugas, ma'am, nga 5 kasako. Wala ko i-order nga bugas, kay naman ni ano diri mga baligya nga bugas, usaw man ako ng bugas. Nagod, ma'am. Di ka ni diya sa kuno sa Makinapawan? Tinungod ka na ako ana. Oh, Joanne, ma'am. 6 camel mo diha. Grabe mo ka, ma'am. Sana inip-ip. Dili karon. Wala mo na mo bugas, kay daghan mo stock diri nga bugas. Lang sa atin, ma'am, kay tag 2,000 yung isa ni. Gino di ma. Bayaran ako. Bayaran yun, ma'am, kay imo mang order. Di po nato ni pwede ma-cancel kay gipahaton gyud karon. May nag-order ana. Basig mo ba na, ma'am? Bana, umuwi bana. Ay, sorry. Kinapaw ni gikan gud. Ano mabot man yung pinapaw niya, amay makilala. Wala kay naginawa sa mama nga gipa-order kag kuan. Wala, di man po pwede mauli, ma'am. Kami makatapalan ni sa Ano na, umuwi kwarta karon. Umuwi cash karon ba kay check akong kwarta. Dawat ra ba bi check, ma'am? Hindi ko pwede ka, wala akong perma. Ikaw rin, kaysa may katagiya, ma'am, ikaw? Ako si Juan. Ang Joan. Ma'am, may problema ka ron. Sabi mo, ikaw yung nag-order ni mo, nagihatod ka ron dere. Pwede na ito tanawon ka dali, ma'am. Kaya tanawon sa na ito ka dali, ma'am. 5 ni kasako, good. Bukat, dalawang balik dito. Ganun tanawon pa man, ibalik na lang na, uy. Proof lang na mo, ma'am, nga namin diri ka ron. I-deliver yun na mo dere. Pwede ito kung tanawon ka dali, ma'am. Kami na magpasabot sa tagiyaning, wala di ka-order. Ito, nakailam ako sila sa pangalan. Mga ganyan problema, ma'am. O kung may kabalo, kaya basta kami, gipato kami dere. Igo rami ka-deliver. So ka na nga bugas, inip-ip. Basi panghatag na sa ano ha? Dili, ma'am, kanimo ni kuha ko, mani, ma'am. Katong yellow ang color. Yellow. Yellow ang kuha ko. Iba pula man nag-yellow. Ang sako. Ang sako lang. Hindi naman ang 5 kasako. Ha? Ilang 5 kasako? Tatamag yun eh, Gismil. 5 kasako? Balik na rin. Kami makatapalan sa gas karon. Katong nag-scam ana mo, ipabalik ana oy. Na 5 man kay may kabalukid siya nag-scam. Kasi na kay silingan diri na sukog gigamit yung pangalan gi-order pag bugas. Padeliveran ka diri. Ito na sa ito Na, ano na lang, ma'am, mga inamig proof, ma'am, nga nag-umidiri karon kami lang magpasabot sa tagiyaan eh. Okay na, ma'am? 2,000 years later. Dias to nga, ma'am. So may pag-abri ako ni platan ninyong pandro. Plat na ginadaan, ma'am, imo pang platan. Tapos ninyo ihiir ako ning ligid ninyo, inatay ni. Dias to nga, ma'am. So ni pag-abri kay wa minani ba? Surprise! Kinsa ang naghatag ani? Wala, ilabay na ngayon ako ni, pero sayang man. Pila man sa paminaw nimo ang bouquet? Kung niabot ni 1 million, di na ako ilabay. Sana all, haba ng hair. 50,000 na siya. Ay, 50,000 lang eh. So, adyo kay Adia, kinsa gahatag? Love you. So, na siya'y mensahe. Hindi siya sa imuhang kuan, sa imong pas. Muling ibalik. Kanong kupas? Kanong kupas? Kanong kupas? Ay, sana all, anak siya ng mga gwapa. Daghag pa. So, na siya'y message, anak lang siya. Sa ako ang pinalanggang ex. Kisa imuhang ex. Basig bayad ni siya, ano, bayad ni sa mga kaguhol.
Bisan unsaon ako og hikalimot sa imuha, di jud ti ka malimtan. Pwede bang hatagi ko og another chance? Sa man ka ex. Kinsa man day imong ex, pila man day kabog imong ex? Ihap sa kubig pila akong ex. Natay yung ex sa ex. Sa kusaon niya ni kung ex man, basig bayad ni sa kaguol. Kaguol sa una ug sa mga Tagaan pa ba daw kasakit. nimo og chance? Murag dili yun. Murag dili naman mapalit niya itong mga chance, no? Dili gyud ay mapalit. Dili Bisag gyud. 50 mil na iyang gihatag. Pero kung muhatag siya sa kuwag mga 10 million, basi pag muluhod-luhod siya diha, gikan dito sa kanto, hanto diri magluhod siya, basi pwede pa. Yan na siya dala nga 10 million, okay pa. Pero kung 50 mil ra, duha-duha sa siguro ko, no? Kaya murag akong luha, murag iskabaldi, murag Yes. So kung basahon ha, 3 months daw ninyo karon. Nana kay idea kinsa? Sana ako. Sana all. Isa may ka 3 months nimo. Secret. Wala, nagikilig. So na siya message, ana siya. Mo na ni gidiyahang message, English man ni. Yaway. Unsa ni siya kuan? Taga-asa man ni siya. English lagi ang message. Ano siya? I wanna tell you how you are the only one I think about all day and night. And how I dream about us one day being together. How when you smile, I smile. And how you brighten my day when I see you. I love you. I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with. Message Di man siguro nanguyab ni. Imuhang sender sa sender. Kung ikaw man akong future, thank you so much. Ano 50,000. Ipalit na ko ni pila ka sa akong abugas. Siguro, patambukon siguro ko ani ni. Private na lang ako siya i-message pwede. Kaya maulaw ka tayo, manuslit ta. Pero thank you so much. Yan, nag-request man siya pasayawon daw ka. Sa akong isaya. Sige, wait na. Is it? Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, it just got to be you. My life has just begun. I finally found someone. Did I keep you waiting? I didn't I apologize. Maybe that's why I'll wait forever just to know you